Ang tasumpay sa akong atong asoy ninyo mga bata, mga kasama. Adlaw karong Biyernes. Ano ha? Sumpaya na to ha? Nadakpa na yun na doha kakawatan. Nga nagtaguban nga ungo kunuhay apan sa dihang ni gawas na siri sa gikan sa bahay. Kay daduna nila kini sa ospital kay mga anak na lagi kini ni kalit pag-abot. Mikalit dili ni kalit. Mikalit pag-abot ang tinuod nga manananggal. Og gikalitan sa pagsakdap si Risa og nadagyod kini. Kusgan kay mga manananggal, mga bata, mga kasama. Na inomol doon pipitabli para nabit kayo. Samtang maminaw ta. Giguko nila nilando sa mga silingan ang manananggal nga nagdaan ni Risa. Samtang ni adtungi kayo na mga bata, mga kasama. Nakabuhi ang duha kakawatan og nanagan kini. Nisuot sila sa kakahuyan, mga bata, mga kasama. Og dito sa kakahuyan, ilang nakita ang katunga sa lawas sa manananggal. Og nakahukom ang duha kakawatan nga igain kini sa kahoy og butangan nilang bahas. Apan miabot ang manananggal ay nanago man sa turog silawok. Mibalik Balik ang Lando o kang kuling o sa tanan nilang mga kauban, naghilak na si Lando tungod kay nabalaka kini sa iyang asawa. Mga bata niyang sumpay sa akong asoy kaninyo! Anak ko na ba yung tao to, Risa? Nagkuha kong pulis. Oh. Ay, nakaduga ron. Masigyusan niya si Risa. Ayaw pa siya. Ay, hindi nga kasi. Dako pa gayong iyang baba. Nagtuto ang iyang laway. Ayaw maluwi ka. Hoy, ano nanggal? Lamo. Itanaw siya na to. Kasi ang mga mata. Mga pagpapatiri, oh. Kasi ang mga tango. Oh, papa. Kuya, asa man ito yung batang ng ginaw? Lamok. May tanaw siya nato, Lamok. Ay, nagsulti. Pagkaw na kay ka. May tanaw siya nato. Ipay mo di ko masulti. Ayaw pagtalaw-talaw niya. Ha? Pus lang, kaning pisulon ta. Tabangan lang na to. Kanang babaeng mabdos. Luoy kayo, ilki. Ilkilo, oy. Luoy kayo. Hala, nawa. Oo. Oh, hala. Ikaw eh. Ipaibabaw siya. May lupal na sab siya. Hoy, ala nanggal. Puro pag-espesyal. Ha? Usa man ka? Pagklaro, ha? Kaklaro ka? Ha? Pagaw na kay ka. Mo lagi. Ha? Ha, kita ka ng katunga sa mong lawas. Di kahit din na mo. Tarong ha. Napagaw na ba kumayo nun eh? Basta na ako na siguro siya. Ako, ako sa ting. Ako na. Samagan, suko ka? Ha? Suko, sira. Ala, nagtuto ang laway. Ala. Hoy! O siya rin. Singgit ko mahalal lang eh. Kita kayo ning. Niyagi butang sa sinina na ka. Ha? Kita ka ni. Mga bas ni. Oh, bas. Amo ning ibutang sa putol ni mong lawas. Ano ya? Ako sulti lang ako. Gal! Dili makadung siya kay dili mo ko magal. Pagaw. Gal! Ha? Di ako na ako ang baso. Talaw, gidana ko, Gal. Ibutang ko ni Gal, ha? Diri ay. Talaw, ha? Sige. Ha? Balik kasi mong lawas, Gal. Ay, ha? Batay to. Mundo lang ang nananggal. Dagan! Ay, naos ka man nila, Mok. Kita naman, no, gigukod sa nananggal. Nasuko na siya natuturo. Atong tawangan ng kapatol sa lawas. Hangtod ka no sa mata. Uhunong ani sa pagdagan, Mok. Ala. Ganin na naman dinagan, ani. Ay, ang kutas-kutas niya. Ako magaling pagaw ang magikukutas eh. Ay, kutas-kutas. Ano na? Mga lapas kita doon eh. Ala. Lapa din, mga lapa. Lapa.
pa din. Tigas kong dila. Mo ginamit tamo na to. Kung maapsantas, ano nang galtoro? Nagpalayo na ako ang anananggal. Gigugod niya ang duha ka mga kawatan. Muhin na ikot sa pagkamang. Ug luwasin ko ako kagalingon. Ug ang akong anak. Ay, kasakit sa kong lawas. Ay, masawa na ito pangitan ang asawa ka nila. Asa ito pangitan sa Maglandoy, asaban? Basta pagkitaw lagi na ito, baluoy mo. Unong ilang taon ko ninyo yung taon. Palihog mo. Magkatag-katag na. Ay, kinagkatag ko ito, kinagkatag. Oh, Risa! Asaban! Si Risa! Tulang akong asawa! Risa! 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 Salamat itaon. Labtan ka na mo. Maayo ki. Nakabuhi kagi ka sa nalanggal. Giluwas ko sa duha ka mga kawatan. Nagpagukod sila aron nga biyaan ko sa nananggal. Mao ba? Guys! Nandun siya sa ospital, tay. Oo, sige. Oh, Nagagit ko sa nananggal. ang nananggal. Tabangan to sila. Ba't yung nananggal? Ang damang inyong mga hinagiban! Asa ko ni mo na da? Kahit sayang mga kuko. Wal! Ay! Wal! Yan ako! Yuhu! Wal! Iya kong gisa. Oo, saan ko ni mo? Iya kong gilabay. Labayaw na siyang manakay! Labayaw! Lamok! Lamok! Bay, mas masayin taon pagpadagan sa sakinan. Luya naging ang asawa itaon. Kaanak ko na siya. Dali ako. Risa. Dali ko makagwanta. Nagamasang na Ayaw sa day. Ayaw sa day. Ayaw yung upay tatabamot sa ospital day. Ayaw sa Muutong ako, Lando! Ayaw sa- Mugawas ang bata! Ayaw! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Day, nanganak na ka, Day. Ha? Ang bata, ang akong anak. Naigo ta nga nanggal sa atong paglabay sa bagakay. Og naigo sab siya sa pagpusil. Pero padayon siyang nilupad. Og nawa. Noy, kuling! Noy! Oh, Noy! Ayaw na mong kabalakan tong anananggal. Dili na to kabuntagan. Matay to siya. Kay ang kaputol sa iyang lawas. Among gigaid. Sa punuan sa kahoy. Og gibubuan og daghang bas. Kala kag bas? okay la, kayla. Balas man na siya. Uy, ang imong kauban tulo, si Lamok.
lagi ko ninyo. Nabuti ko kapag gawin. Nabalik siguro di ako pikas bukton. Tungod sa paglabay sa nananggal na ko. Tabag. Lamok nga bali. Ay, Mayo kay nabuhi pa yung taon ka, lamok. Lamok susok. Abi na kung matay ka na. Ilam dia. Ay. Sige. Baliog. Ato siyang dandoon sa ospital. Kinukuha taon ng akong asawa. Ayaw ito siya pasagdi. Anak, Lando, kumusta si Risa? Tay, Kumusta ang bata? naghila ka, tay. Oh, Kinitay, maayo kay miapas ka na ako din sa ospital, tay. naghatod mi sa kakawatan nga nabalian sa iyang bukog ug bukton. Tungod sa paglabay niya sa nananggal. Ang iyong mga asawa, ang akong apo. Ang bata tayo kinakahimtang. Apan si Risa. Ah, ha? Risa. Ngano? Nang sa iyong mga asawa, ha? Lando? Gitabang pas mga doktor. Tungod sa kaluya sa iglawas no kasing-kasing. Unsa? Tay, na problema pa kong kwarta. Kay pribadong ospital kining ako ginadal sa kong asawa anak. Ug 50-50 pa ang kahimtang sa kong asawa. Kabagi ka kuling. Oh, iyo si Bio, ikaw di ay. Wa ko makabantay tungod sa giuna-una kong problema. Dito ko gikan sa barangay kapitan. Nangita kong kwarta, nanghuwam ko. Na problema mig dakong kantidad para makabayad sa ospital. O sa mga kinaglanong tambal sa kong umaga ug apo. Uy, nakahuwam ka. Oo, nakahuwam iyo. Pero maulagi. Kuwang paginintang kwarta. 50-50 ang kinabuhi sa kong umagad. Niya ko'y kwarta. Idugang. Ayaw. Ayaw eh. Kay ba sinong kinanglanon po na ni mo? Ayaw kabalakan. Ayaw. Sige na, nalimot ka. Nga apo sa tuhod na ko si Risa nga imong umagad. O sa imong pag-abot, ang mga ginikanan na usab ni Risa ang mibanos pag-ato sa ospital. Pasensya kayo iyo. Ngawa kumutuon ni mo bahin sa giingon mo nga anananggal nga tinuod ni. Ug angayan nga bantayan si Risa. Tungod kay mabdos kini. Pasagti lang. Ang importante nga naluwas ang akong apo. Nakikita na ko niya ng maong manananggal. O maski kanto mga bata nga nagahadlok, nga nakakita, nga nagpatung siyong atop, nagasaksi nga tinuod kini. Apan, Unsa iyo, ha? napatay ninyo ang manananggal. O sigurado ko nga ang mga kaliwatan ni manimaw. Unsa? Pasagti lang kuling. Magsulti lang uyan sa pag-usap. Sige na. Dawata kini kwarta. Ayaw. Sige na, dawata kini. Sige. Ug salamat ini iyo si Bio. Mao kay giingon ni iyo si Bio Lando. Kay napatay man na mo ang nanggal nga maoy nagdagit ni Risa. Posible ko no. Nga dili kita hunungan sa mga kaliwat ni ini aron manimaw sila. Sila pa'y nakasa.
Ang anananggal pa ang nagdagkasamok sa atong dapit. Sila pa'y manimaus. Tay, may tao kami hulong sa tungod sa kwarto nga din. May mutang akong asawag anak. Nag-jacket kiniyog. Nag-hood. Oh, ablihan niya ang portahan. Hoy! Kinsa ka? Mag-usa ka na! Oh, bidagan siya! Bidagan siya! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang ugma ang katapusang sumpay sa kung aso ninyo ning simunaw ng naguluhan. Manananggal sa atong binilag sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan. Dalit ka na to sa RMN Drama. Tay mo tuman. Ang puta